Tulo ka caravan of services ang gipahigayon sa 5th Distrito diin sunod-sunod nga gilabang sa mga opisyales sa Kapitolyo ang isla sa Camotes. Pagsugod sa buwan sa Hunyo, gilabang ni Gobernador Gwen Garcia ug mga opisyales sa Kapitolyo ang lungsod sa Pilar didto sa isla sa Camotes diin ubay-ubay gyud ang nakatagamtam sa mga libreng serbisyo. Usa na niini si Renz Miguel Pipito 9 anyos nga taga Barangay Moabog Pilar kinsa gikuyugan sa iyang lula nga nagpaibot sa ngipon. Kinahanglan gyud nga ipaibot kay para nindot na ang tubo ba sa iyang kuan ngipon kay og nikatiguang og adto na kinahanglan na pud tagkustiso. Kinahanglan nga mintas bata pa monitoron gyud ang ngipon sa bata. Nianang adlaw milabang usab si Gobernador Garcia uban ang mga opisyales sa Kapitolyo ngadto sa lungsod sa Tudela aron ipahigayon ang lain na usab nga caravan of provincial services sa Barangay Puerto Bello. Ang 45 ka tuig na nga managtiayon nga sila si Tatay Gualfredo Romagos ug Nanay Remelda Romagos dungan nga ni-avail sa ECG o pa-check up sa kasing-kasing. Maayo kaayo kay dili naman mi mularga tag Cebu dugay pa gyud atong result paabot pa gyud tan makagasto pa jud. Salamat kaayo sa serbisyo nga gihatag ni Gwen Garcia. Pagkasunod adlaw Hunyo 2, milabang nasad ang mga opisyales sa Kapitolyo paingon sa lungsod sa Carmen. Aron dito ipahigayon ang ikanapulo ug katapusang caravan of services karong second quarter. Sa milabayng 5 ka caravan, daghan na nga mga kinabuhi ang nausab ug mga gihambin nya kalisdanan nga napagaan-gaan. Sukad ni atong tuig 2020, miabot na og 740 ka mga PWDs ang nakadawat og pediatric ug adult wheelchairs ug hapit 1,000 nga assistive devices sama sa sungkod ug crutches. Karong tuiga, adunay mga gipuno nga mga serbisyo sama sa libre nga diagnostic ug laboratory services, X-ray, blood test, sugar test, ECG, dental services, check-up sa mata ug libre nga reading glasses ug aduna usay gipanghatag nga libre nga mga tambal ug mga bitamina. Sukad mibalik si Gobernador Gwen Garcia sa pwesto ni atong 2019, aduna nay kapin 12,900 ka mga barangay health workers, animal health aides, barangay nutrition scholars, daycare workers ug kapin 14,000 ka mga tanod, hapit man 9,000 ka mga lupon tagapamayapa ug kapin libo nga mga God focal persons ang nakadawat og incentives. Nikabat na usab og hapit 300,000 ka mga vitamin packs ang naapod-apod ug nalakip usab sa nakadawat ang mga kapulisan ug rural health workers. Ang mga mag-uuma ug mananagat gikuhaan sa Kapitolyo og insurance coverage. Gani, tungod sa kadaot sa ilang panginabuhian sa miaging mga kalamidad, aduna nay 3,300 ang nakadawat og mga indemnity checks isip bayad sa ilang nadaot nga panginabuhian. Ang ikatulong hugna sa caravan ipahigayon unya sa buwan sa Hulyo ug aduna pagayoy mapuno nga mga serbisyo. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.